Mga kaiglaan. Nanapog ko, nag-video ko. Banding mi sa kuwang mga kaberks. Ang isa ka mananap ni Saka Toro. Oh, murag si Mat City. Liga po kay bio ni mo di anak kong pugsoy. Oh, murag kag yanaan mo, murag birhin. Ala mo. Yusa kayo. Tara mo ang pangulo, si Nonoy. Nonoy. Mong pangulo. Mga WhatsApp mananap. Dara. Mo ni pinaka nindot ng mga banding. Lalom kay ni nga suba. Mga 20 kadupa, lauma. Nay. Oh, amo ang biyo, gwapo kay mo biyo. Oh. Oh. Sapa na siya. Amo ang pangulo, si Nonoy. Oh. Tara oh, naligo. Tara. Nagsalom-salom. Nangita ni siya galuan. Patay gwapo kay biyo di ana Joy. Ana-ana ka ni Joy. Gwapo kay biyo di ana pita Joy. Oh. Dupa ka ni Joy, dupa ba? Ana ba? Ana. Oh, gwapo kayo tanawon mo. Oh. Mintamleng kami. Hoy! Pistol! Suna! Grabe. Mga kaiglaan, si CG man to. Dako kay lubot, lagom pa yun. Si Nonoy. Noy, tamling Noy! Lagay kita bulang naong. Tara. Muna yung pangulo. Si Nonoy. Ang mga mananap boys, tora oh. Tora. Mga mananap boys. Tora. Komando. Ha? Si komando, tuaras komando. Bitay na dua KTL komando. Ipadol si komando. Turas komando, tura. Dua kay komando. Tura. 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 Hinsaka ng isa ka mananap boys oh. Tura. Tura, layat siya, mulayat eh. Yeah! Lingaw kay mi dire. Bisag kamera tuod ang kuan dire. Kamera nangaligo pero lingaw kay mi wa di kuan dire. Walay lain tao kami kamera. Kami kamera dire nangaligo oh. Mo na among ambakanan oh. Mubo ra man na siya nga ambakanan pero dili kay delikado pero nindot kay siya giyo. Matabunan ka sa mga sagbot ba oh. Mo ni among kaliguanan oh. Kani mga kaiglaan yuta ni sa kuang parinte daran tag-iya oh kana kaning naligo oh. Ni. Oh, mo ni among pangulo dire. Oh. Idulit nako. La! Grabe! La! Kuyawa kayo. Demonyo ing na demonyo kay ngipon. Batay nindota kay tanawon di ana kanang bakanan oy. Oh. Tinaw kay ning suba. Lalom kayo gablublo pamangani no. Boss, Egel. Kapel na kape. Oh. Nulo, Egel. Narako. Tara, hintindog na ang isa ka mananap. Kay mo ambak na ni. Tora si Nonoy, mo ni. Amo ang pangulo. Oh. Ha? Oh, gabidyo nakuha ra mo tanan. Lagay, nakuha lagi mo tanan. Oh. Nakuha po ka. Mo ni mga mananap gakunti sila. Gakunti sila glayat tro. No. Oh. Grabe gulbo. Grabe. Nagatay lubot. Ipos yun din ako Jod. Ipos ako naman ko ikuan channel. Sa channel ako ibutang sa YouTube ah. Oh, i-share po nina ko. Hindi oh. Oh.
Muna mo kaliguanan o dako kayo. Labaw pa ni sa swimming pool, bugnaw kay ni nga tubig. Mga kahiglaan. Si Pogs, galuya. Oh. Ando ka mananap, galuya nagpainit kay tugnaw kayo, bisag udton dako. Alaman nyo mga kahiglaan, hingsaka na mo ang mananap isa. Tara. Iring ko no siya. Tara. Tanawali mo layat ni karon. Tanawon taning layat ani be. Mura mag-iring ning tawhanan ni, murag tigre. Ulay halas dire. Yusa kayo, ikuha mo kayo. Mura magskardo dalisay. Oh, mga kahiglaan, nakita ninyo to unsa kalisod kayo sa ilang gitamling. Ag dinher ako kutob. Please subscribe mga friends. Daghang salamat.